Na ako'y tubagon karon mga ka-idol nga usa ka pangutana gikan kini sa ako ang follower nga matud pa niya kinahanglan ba gyud kuno nga kumpletuhon ang weekly challenge. Okay, so ako ka ng tubagon no nindot ka na nga pangutana para usab kini no sa mga baguhan diha. Kabahin niini nga weekly challenge. So kanang weekly challenge mga ka-idol labi na sa mga baguhan diha. Pwede ra jud na siya nga kanang dili nato makumpleto no ang weekly challenge kay naa may mga weekly challenge po nga ihatag ni Mita sa ato ang lisod kaayo kumpletohon sama ng pangayuan ka diha niya o kanang kinahanglan nga makakuha kag 50 star nya asa man ka ng 50 star kinsa may muhatag nato anang maglisod maganitag naay mo set nato og 1 star sa usa ka semana nya pangayuan na hinungtan niya og 50 star so lisod yun na siya nga makumpleto. So, napoy weekly challenge ni Mita nga lisod kayo no, kumpletohon ka ng mga isyag, kuan, example, 30 ka followers. O, kalisod anang 30 followers sa usa ka semana, maglisod magani nga adunay mo follow sa ato ang lima, niya ng usa ka semana, labi na sa mga baguhan yun no, maglisod yun. O, walay problema sa mga kuan, diri namo nga mga daghan ng mga followers, kay automatic naman na nga makuha namo ang weekly challenge kay naa na may mo follow namo nya pangayuan mi niyag mga kanang pila ka followers nya stars so makumpleto ra pud na namo kasagaran gyud mga ka-idol. Gawas ninyo nga mga baguhan maglisod gyud no pero kana pwede ra gyud na no nga dili nato kumpletohon okay ra na ayaw mo og ka-pressure ana bahin anang weekly challenge kay gituyo ra po na ni Mita no nga gihatagan ta niya og weekly challenge para usab maningkamot jud ta. Maningkamot ta og upload og video ana gituyo na niya kay para jud nga ikaw nga usa ka content creator nga labi na maupay pagsugod maningkamot jud ka ba. Mao nay tuyo og tumong niya na nga weekly challenge kay gi-challenge man ta kung unsa gyud ta kakugihan. Mao na siya. So kamo diha ayaw mo ka pressure okay ra gyud na nga dili ninyo makumpleto kung makumpleto usab mas labing maayo pero kung dili ayaw ninyo pugsa kay wala ra na siya problema kung dili nato makumpleto ayaw ninyo nagproblemaha